Sa hinay-hinay nga pag-ubos sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, nagpakanaog og mga mando si Mayor Sara Duterte aron dili mausab ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, unod sa usa sa mga EO nga gipakanaog mao ang pagpahinumdom sa mga opisina nga mopatuman gihapon og alternative work arrangement. Gipakanaog ni Mayor Inday Sara Duterte ang Executive Order No. 10, Series of 2021 aron mapahinumduman ang mga government ug private offices nga magpatuman og alternative work arrangement sama sa work from home ug uban pa. Kinihugot nga girekomenda sa tanang opisina aron dili magdungan og adto ang daghang empleyado sa usa ka adlaw ug aron usab dili ma-lockdown ang usa ka buhatan kung dunay magpositibo sa COVID-19. Sukad nga misaka ang kaso sa COVID sa Davao sa milabang tuig, kini ang usa ka paagi aron malikayan ang pagtakod-takod, ilabi na nga sagad sa mga kaso hangtod karon mao ang sa mga trabahoan. Namatikdan sa mayor nga daw luag na sa health protocol ang mga buhatan ug daw kumpiyansa na nga mibalik sa daw normal nga sistema sa matag buhatan. Skeleton workforce, work from home or staggered working hours. And sa section 3 ni aning executive order, doon na tayo other alternative work arrangements. Ang pasabot ani a combination of the 3 or a combination of 2 or any arrangement nga mapalesen na to ang mga tao din sa ato ang opisina. Mikunhod ba ng kaso karon sa Davao apan buot sa kagamhanan nga dili na masusama ang sayop kaniadto sa pagluag sa sistema kung asa misaka balik ang kaso. Subay niini, gipakanaog usab ang EO No. 12 kung asa gi-update ang napakanaog na nga COVID-19 protocol sa syudad. Bisa nagapahigay na sa vaccination program, wala nahanaw ang virus, busa. Kinahanglan gihapon ang pagsuot og face mask, pag-obserba og physical distancing, pagsuot og face shield, pagtuman sa age and health risk restrictions ug paggawas sa balay alang lamang sa essential movement, labi na nga gipailawon pa sa general community quarantine ang syudad. Subay sa EO No. 12, gihunong una ang pagpatuman sa food and medicine pass, inay nakatutok sa paggamit sa QR code sa syudad. Sara, pinaagi sa EO No. 12 na update ang kasamtangang ginapatuman nga health protocol nga haom usab sa latest nga kamanduan sa IATF. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.